everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Magdali ko. Nagpaabot na si RJ na ako. Oh, kisa sa maning number? Hello? Hello? Hello, Kinsa ni? magmalipayon ka. Kinsa ni? Ayaw pa hilakas si RJ. Pangkaas yun. Herbert? Ikaw ba? Hello? Ikaw ba kini Herbert? Ingog! Tubag ako! Ikaw ba? Bye. Hello? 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 Oh. Gi-off ang cellphone. Tawagan ako. Makaam-am dayo sa kining fino. Diring. Siya kining laban. Si Maris. Sorry, Maris. Pero di ako gusto magkapati pa si mong tiyo. Dili na. Gi-off. Klaro kayo nga gipamo. Usban ako tawag. Dili na makontak. Dili mahitabong masayo po. Sir Herbert ka to. Kun mao, naibaw na siya sa among relasyon ni RJ. Merisi kang puanga ka. Maris, Oh, RJ? nagtanaw lang ko nimo. Mudo lang ta ko nimo, pero busy mag-ay ka sa mong cellphone. Ha? Hinungdan nga, wala dahin ko mudool. Sorry ha, pero kuan kining akong amiga na nawag. Di ay, Ikaw ra? naas ba Rudy? Kuyog na ako. Hain siya. Hi! Hello? Hello! Hi! Hey, kana ba? Response yun. Asa man mo? Sige, wala mo pangaon? Di lang mo manglakaw? Amaw ka man, Rudy, oy. Gipali man mo. Aw, gipahinumduman man lang ta mo. Tungod kay, mangagdaon ta ako ninyo. Mga unta. Ako'y gasto. Oh, okay ka ayo. Aw, unsa man ba, LJ? Okay ka? Ako'y bangka. Nakadaog man ko sa sweltres kaganiha. Hapon. Tinood ka, bay Rudy? Oh, gamay ra gud akong daawat. O sa di gawas? 921. Pilay daog ni mo. Gamay ra gud. Pila ra gud ng 20 mil kapin. Hala, tinuod ka? O lagi. Saman, tana? Mga unta. Ako'y bangka. Iyo, pag timi-timi ba, LJ? Paano itong gaon? Tag sa takin ni makadaog ta? Hey, RJ. Nga naman ka. Mara magkagdunay kibati. Ha? Okay na, uy. Huwag man ko gibati. Nagluya ka. Marag kuwang ka sa kadasig. Nga naman. Ay, husto, day Maris. Nag-uol na si Bay LJ. Tungod kay, nilarga man ang iyang Manoy Herbert. Ha? Nilarga na ang iyang Manoy Herbert. Tuan na sa Manila. Mao ba? Kinsay iyang kuyog? Kinsay iyang kiadto dito? Tungod sa iyong trabaho. Mga milarga siya. Mao ba? Oo niya. Nga nang mag-uol ka man.
Kung doon ay mamas boy, ako, Manus boy, Maris. Oo, tinuod na, Day Maris, tinuod na. Nangga mo kayo na siyang Manoy Kuya Herbert, good? Imagine, ha? Matagbuntag, ang yang Manoy Herbert. Sayo sa kadlawon, nagmata na. Maglungag, magluto og sudan. Andaman si Bay RJ sa yang uniforme. Pagka si Bay RJ, pakaligoon, humanong kaligo. Ana, ready na pagkaon. Lakip na ang bawon. Oh, mao ba? O lagi. Unya, kung mag-uwan, magbaha dapit sa ila. Sugato ng Kuya Herbert ay. Dahil anong payong. Asong ayon pa si Bay RJ. Aron dili mabasa ang iyang sapatos. Oh? Ingon ko anak ka pinangga ni Manoy. Gani, ibuwagan to siya sa iyong uyab. Tungod sa kakuha niya sa panahon ini. Naglabing ang iyang panahon ako. Sa pagtrabaho, aron ko makahuman sa akong pagtuon. Oo nga. Karon nga nilarga si Manoy. Gibati ko kamingaw na to niya. Kanas siya mauli. Muna'y akong gikagulan, Maris. Tungod kay... Huwa si magsulti o kanus asya mo pa uli. Unsa? Day Maris, tanawagon sa kapinangga si Bay RJ ni Kuya Herbert. Paglarga, gibilan siya ang mga kinahanglanon. Kwarta para bayad suga kuryente, Budget niya sa allowance siyang usa ka buwan, Budget para labas siyang mga sinina, gyapon. Budget sa sudan og bugas, gyapon. Og napay budget para suroy-suroy ninyo. Unsa? Bay, Rodi, uy. Misulti pa magyo ka, anak. Ay nga no, mangguti ay ba? Para mahibaw si Day Maris. Unsa ka kamahal sa imong igsuon. Gitugon pa ganay ko day, nga ako yung labanan si Bay RJ. Sa bisan nung say mahitabo. Kay, naman siya nga makalaban ini. Mahal gud ay ka sa imong igsuon, RJ. Di na ko makakita og igsuon. Nasama kang Manoy Herbert. Hello, sir. Hello, Ara. Ayuhag supervise ang atong bakery, ha? Ilabi na sa delivery. Yes, sir. And you know what to do. Kung di mo kaya, gamitas Herbert. Of course. Gamiton ko siya, sir. Pero ang importante, nga ma-manage sab niya ang akong machine shop. Ako nang mahibaw, anak, sir. Tod, kumasa siya? Basig makaunaw nagpauli dayon, ha? Ay, ayaw ka balaka, sir. Murag, di naman siya maulit sa ila. Nga naman. Desperado. Gibuwagan sa iyang uyab. Unsa? Tinuod ka ba? Nagsige na magay ni ginuktok. Unya, mag-inom na og bino. Oh, what a poor boy. Lingawan na, Ara. Yes, sir. Ako na mahibaw. Og usma ang imahin ni Herbert diha sa maong dapit. No problem, sir. Ako na mahibaw, sir. Maybe next week, muapas ko. Okay. Salamat, sir. Okay, bye. Nahatagan na akong instruction ng mga tao din sa shop. Og silang tanan mo tahod nimo. Uy, mao ba? Salamat kayo, Ara. Sara, ready na pagkaon. Dali na mo. Okay. Herbert, na. Mga una ta. Nag-andam silang inasal ning atong pag-abot. Oh, inasal yun? Ang ilang giandam? Yes, espesyal ta nila. Mao nga giandaman ta. Amat ragon. Special pa. Oh. Dali, ipaila-ila ta kanila. Sige, mas labing mayo nga magkaila-ila mi sa kumakaubas trabaho. Og kinahanglan nga di ka magsupak-supak sa bisan unsay ako isulti. Og di ka mo kareher nako sa ako mga ipanulti. Yun na, muragwa kay ko makagets na imong gisulti na. Klaruha ko na. Ipaila ko na ikaw nila, pero di si Herbert Condo. Kinsa ba ko? Ikaw mao si Tisoy Mandirigma. Sao,
Ako si Tisoy Mandirigma. Yes, mandirigma. Meaning warrior. Nganong naingon man itaw ni Ana, Ara? Ayaw pagsupak. Ako ang imong supervisor. Basta, ikaw si Tisoy Mandirigma. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.